Hulira sa kagikan. Gaya na ako nagpaabot sa imo ang atong mga chicken joy, wala pa nang mahugan, ha? Nanguta naman ka, hawd ka. Karungan na imong tinubagan, ha? Ay ko pagana, may panggilambos na lang ka na mo sa CR sa iyong papa, ha? Nagdako na ka, ginanagap mo yung batasan. Makagikan. Panguta na maoy kung asa ko gikan. Ako, asa ko gikan. Gikan ko gipasakitan. Pagtarong yun, ha? Pagtarong. Pagtarong? Magitarong na ako siya. Pero iyaragap kong gibiyaan. Gusto ko kayo mong tinubagan, ha? Tarong agtubag-tubag, ha? Tarong agtubag-tubag. Unsa matubag? Pila na ako katuig ng uyab sa iya. Pero wagit ko niya gitubag. Kipaasar ako niya. Ayaw pagsad kung dili mo matuman para di ka masalikan. Doon naman tatay kisabutan unta tumanon na to ang tanan. Maayo na ka sa mga inana, ha? Unya, nagpa-enroll na ka sa imong online class. Sus, pastilan ni mo online class. Dili naman uso ang online class karon. Online sabong naman. Onod, bokog, bokog, onod. Onod, bokog, bokog, onod. Garirungan sa mga matamis ug maidlot nga bolbol. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Sana all